الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsa ko, mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa manain saya tanong ka papantagi sa giyang kutwa ikawalo pintuan ko di tanong ka pa magusya ko tauhid. Tigin man ito babu maja'a fi ruqa wa tamaim. Giiso pintuan makapantag sa iku mga potar nagusi iku mga adimat. في الصحيح عن أبي بشير الأنصاري رضي الله عنه أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره فأرسل رسولا أن لا يبقين في رقبة بعير قلادة من وتر أو قلادة إلا قطعت. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الرقى والتمائم والتوالة شرك. وعن عبد الله بن عكيم مرفوعا من تعلق شيئا وكل إليه. التمائم شيء يعلق على الأولاد يتقون به العين، ولكن إذا كان المعلق من القرآن فرخص فيه بعض السلف وبعضهم لم يرخص فيه ويجعله من المنهي عنه منهم ابن مسعود رضي الله عنه. والرقى هي التي تسمى العزائم وخص منها الدليل ما خلا من الشرك، فقد رخص فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم من العين والحمى. التولة شيء يصنعونه ويزعمون أنه يحبب المرأة إلى زوجها والرجل إلى امرأته. وروى أحمد أن رفيع قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رفيع لعل الحياة تطول بك فأخبر الناس أنه من عقد لحيته أو تقلد وترا أو استنجى برجاع دابة أو عظم فإن محمدا صلى الله عليه وسلم منه بريء. وعن سعيد بن جبير قال من قطع تميمة من إنسان كان كعد رقبة. وله عن إبراهيم قال كانوا يكرهون التمائم كلها من القرآن وغير القرآن. Sagyang ka iya pintuan kaalwitan saya agyang kutua kinisapar no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iko mga salay piyaki salay o mga Arab sa iko mga untayran lagi dagyang utapagan na hadith ami alwitano as Rasulullah na siyugo yan sa ko mga padiyan aso Zaid bin Haritha sa din sa mabalakya na unta asasalay ginguta salay na gito so adimat unta apaka sasalay sa tali na putulan niya nun okay so mga Arab na sa ginguta mas na ayas sikat kiran na di ran ipakasalayin sa tali so mga unta ka aya pa na rin mairano na basta makasasalay sa lagi duto na di kasugata sakit agyang kutwa ayamiran na mga dalilai sa karata agyang kutwa mga adimat na inusaya aya inaloy agyang ka iya unta yano pa magigimialoy sa agyang hadith kakagigisikat sang kutwa masayran sayayran pitagu aso mga adimat si iku mga untayran ugaid na inunta na rang kumaya mapakasul saya sutaw amya ganimat malagid sosiolotian si ikulimanian antaw aka siolotian kolegian piselay niyan antaw aka inisambirian ko suldawalay niyan antaw aka tiago iyan ko trakian na palayad niya pakasul sa gyung utwa kapag adimat aya panarima iyan sa gyung utwa kaya sulutan niya nun kinisambir niya nung kualay niyan kinisambir niya nung kutrakyan na andi ka binasae andi ka muralae odi na upamanaan madagyang kutwa tiub ami papantagun napalayad nung ito pakasul sa giyang kaya kapagadimat nagumialoy tano aging kaya kapagadimat na padayasi ko kapanakot wala gid pinaging uta kaya aloy no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyang uta hadithian bad pinapunta lagi ang kaya kapagadimat na giyang utwa upaman na ad na isurat ka siya sa ginga may ito akaratas na isurat ka hamburang-burang surat na ay panarima ko na ginga akaratas sa inawiden nga lipat ka na inawiden nga natig ay mga surat sa hamburang-burang na siya na ko niyan palinding na ko niyan kung mga rarta na pinuto sa kapag adimat pasul sa kapanakot to ibarat yan pan nagyong ko to ad na isurat ka saya mga lakam sama nito na pasul sep naging uta mga lakam ginguta mga lakam ayat tarim akaw pan naging uta kelinding kaniyang kumarata kasiap kaniyang kumarata na pasul dropan lagi diyan panaging uta lakam ay surat sala pada berang-berang lakam na oryan yan na inuna banon na ayat tarim akaw na oy naman akaw to na kedaging uta sakit kapapantagan ra kana pakasoldropan apya karata panuto agama tano agama Islam ibarat yan pan marayag po na ibarat yan ini surat ka saya
ya Allah nasiapang ka sumusulod sa giyang kai akaratas na orian niya na biyaluing asalay na siulot ka na yuto na pagkasuldro pa sa giyong adimat apyapan pang nisi ko Allah subhanahu wa ta'ala na siya tanong tumugulin sa giyang kaya katur Rasulullah SAW in ruka mata natigin na sa mga putar na gusto mga adimat na gusto kakasi nakapanakutwanan miya pa dun ko mga kuano kapangakasi na giyang kaya ruka nas kanya sa mga putar-putar na kanaba ini isay-say kukuman. Ad na mga putar pipekay ad na mga putar apya karata. Na tumugalin tanong sa giyong uta mga putar apipekay. Ay putar apipekay nas kanya sa mga pupuong ko Quran, mga pupuong ko hadith, mga pupuong ko mga pangani amarayag papakain wa agamatano agama Islam. Ami aloy pa mas mga dalilin sa iko agamatano agama Islam. Ad na mga syaratay agyang kaya mga putar ama papakay. Ay mga syaratian na pag mayroon na mabalus kaniya na puunsi ko Quran o di na puunsi ko hadith Rasulullah sallam o di na pangni ama papakay akapumangniang si Allah subhanahu wa ta'ala o di na pangni ang gula lang ko mga ingaran wallah o di na mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala na gipag ganiya syaratian. Ikadua syaratian na mbaluis kaniya na basa Arab na uding baloy basa Arab na kailangan na subasa nakasasabutan kailangan na subteron nakasasabutan kana balagi daging utam ya balakakan pamumutar inis na kanu anton ni putar yan sa giyang uta kaputarin yan ko pale kaputarin yan ko kaya suagan na tigi na biyatiin mang bugyong uta mga putar yan alang mga kambara kata putar akapangaw-ngaw na ayan yan putar na tigang naganagingan nga di kundi kedusa ko na tigakan away. Ikatalo, nagyong uto ay ya'taqila na rukya o pamana, ikatalo kondisyon yan, syarat yan, na saka apamumutar, saka putaran na kailangan matarima ka, agiyong kuto apotar na daoto kapakararadian ugaid, daoto kapakararadian ugaid na ibsaba perubin wallah subhanahu wa ta'ala. Matarima ka, ayat ito papakabulong sa ikopanyakit, papakamiyada sang utapanyakit na subuso, Allah subhanahu wa ta'ala. Na pitiklas yan, nagyong ka iya mga putar. Ami aloy sa iko hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adna mga okito-kita gyang kay mga kapamamutar na bagyong uta mga okito-kita pangailaitan wi gira akambera kata kaputera na rata uto gyang uta lagi duta kambera kata so pad mga buntal okito-kita kapamutar paganero na gyang uta an-nafath gyang uta kaiyo pa nga oway upamana uman ka mabati gyang uta qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas mapasad ka to na iyo pa na kaon lagi dito, iyo panakaon, aad na mi sasaog na may ito ayog na. Ikadua klase niyan, nagyong uta mga putar, dad nung kayo, dingan pagyupan, o gaid na kaptan kabin, kana Rasulullah sallam idha shtaka minna insanun masahahu biyamin. Kaptan kabin, ang gula lang si kukawanan ka, ibarat yan na kaptan ka, agyong uta masakiton, ang gula lang si kukawanan ka, na betian ako naging utang betian ako ibarat naging utang Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhibil ba'sa rabbin nas washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqama na panuta buntalian ikatlo buntalian na khaltu turabi birriq mi aloy pan siku hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah na igira na biulungan yan na pendudaan yan naging ka iya liman yan gi ya kuan yan tinuro yan duda niya na kenapa duda mala duda may ito ayog oy na orian yan maiyopya na itana yan sa lupa pamanagi sa lupa na igiron niya nun na may giron niya nun saya na indiktiyan sa giyong uta pali o di na giyong utang bulungan yan na mbatian niya nagyong uta bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina liyushfa bihi saqimuna biizni rabbina na lagi dito padpenon to buntal kapamamutar ikapat nagisikat aguma elaitan wa kapamamutar putaran niya suig oy napipakaya o kadaglang ko mga ulama tanong agyang kaya lagi dai setan man sa gyang uta marata piakarata kapamamutar so marata kapamamutar na langon upama na miyada unag yung utang mga syarat miyada kanaba po si ko Quran kanaba po si ko hadith kanaba maraya gabasa o di na tiyari maaka agi ito mismo putar nas kanya ni papabulong na langon no to pagkasulda o di na apyapan po sa Quran
Piyapan po sa Quran, nakagikilid ka sa mga ayat, ibarat yan na madagal na pamamulong sa lagi dayan, na miya kalalay niya karibatan. Okay. Piyapan na makasul sa yung uta kapan ako to, nakasul sa yung uta, pakasul sa yung uta haram. Ibarat yan na ini surat yan, ini pamamutar yan, yung uta, kul a'udhu birabbil falaq. Na uga ibid na ayabid na bunda laki pamamutar niya no, na kakalid niyan, miyaga po sa yung uta kuan. Min syarri hasidin idha hasad, miyag po sa yung uta last, na gunyang butim po sa sagyong uta po na niyan, na ribat pananan aka pamamutar, mga bangsa ko, mga urip na Allah. Okay. Na panginta kaya sabutan iwanan. Na, وقد تكون حراما بحسب ما تشتمل عليه من ألفاظ وبحسب اعتقاد الراقي gitu din supaya ko setan na setan sa gyung to hadith gyung to hadith apa ganay ami aloy Rasulullah sallam agito so kaya suguan yan kung mga padian mga sahaba ridwanullahi alaihim adad na pelamba na sa timambu asalay puun sang ko to melagi duan to api ang to din na klasya salay na upama ka agyo to ipanare makaw na andi kasakit na mirasul sa gyung to adimat noy na saka mo tumambo apian to dan ayam na adnab kailangan sa man sa masayman to di ko kataw no inuiran mga day pakasasalay agyang ko to mga bedungiran so na mga lagayan ng mga bedunga anto na isa pakapakasasalayan yan yoron baya sa pakapakasasalayan yoron na anyo matatendu na daan na muskilaro apian to na klase ayam na wad na pagisasalayan kaon para matatendu sa kanyan agyo to na ayam makaw to na da muskilaro ugay na upang makaayan ni atakaw na para di kasakit na gyutoy muskila gyutoy pa asol sa gyung to kapan ako to nagyus sumamu sa mga bedung yo niya kadag limang ta pagalaga sa bedung miya ngalap ni RGF ka na sa mga bedung yo ki upama na pakasasalay niyo sa berang-berang na anton ang mga day hikman yor o anton ay sabab na waya sabab yan na para di kasakit na miya kapan ako to ka waya sabab yan na design o di na para nga matatundo sa bedung ka da muskilaro okay na sa iko'y kadua dalil may aloy sa iko hadith Rasulullah sallam na inaloy rin niya na naging ito mga putar mga adimat wat tiwala na ugyong ko to anto na abay nina kapangakasi na padpansa kapan ako to nagyang kaya tiwala gyang kaya kapangakasi nagiso di imbalan o mga tao umaman tipada na yaz'umu annahu yuhabbibu almar'ata ila zawji upaman na basta ko nang bulan kay ni o di na basta ko na makan yan na ya basta ko na mainom yan na ya basta ko na masku yan na ya na upama kasukar umai na ipkagudian si misis yan ipkagudian si mister yan na basta ko na makan yan na ya o di na mainom yan na ya o di na anto na ikidiaw nagyang uto mimba alon na kebayan yang ko naging uto karuman yan misis yan okay kebayan yan kon upama ka aya pakaasal na ipkagudian si misis yan o di na si misis yan ipkagudian si mister yan o orian yan na piyangan kasiyan niya kay aya si misis yan kanyan kababaya na peduto sa kapan ako to okay ay katimblay na so kapang taon na pedsa kapan ako to ino to iging mo takap kagiraw ka insyaallah na iging mo takap kagiraw ka iging ka iya pimbala na kan iging ka iya piki ka na kanon iging ka piki inuma kanon na basta mainom yan na yan na kabubayaan ako niyan na so Allah subhanahu wa ta'ala di ingira-gira ko kap kabubayar ko to so Allah subhanahu wa ta'ala di ingira-gira ko puso na wa kay ukabaya ka akabubay ang kay misis ka kabubay ang kay mister ka kabubay na pamangyan ako Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah na pakibubay ako masangkay akarum ako na sarta inga sa kapi apa parangayan sarta inga sa mapia kapakin dudulo na okay ubagin ko to pamamutaran na ka o di na aging ko to mga kakasya pag-usaran ko na pimbura nga kakasi ad na kakasya mga putar-putar basta ko na may putar ko na kabubayangan yan ad na kakasya ator ay palibid ko na basta ko na masugat na kabubayangan yan ad na kakasya pigi ka na ko na kabubayangan yan padanan sa giyang ko to padanan sa giyang ko to kapan ako to subhanallah nakapananggil ang tanwanan o baad na kiulolar katanusan inunta na apya sudipan karumain na basta aya panarim ako na pangakasyan na kasi fulana ago si fulan pamana pambala ka sa mga kakasi kaangan kabubaya mga katao na padanan sa giyang ko to kapan ako to mi alus sa giyang hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kay Allah subhanahu wa ta'ala ay mutasarrif din gira-gira sa giyang ko to mapya na usiko marata
kena bagian ko tapim ilan ka idi yung diing gira-giray. Okay? Na aya ko kumanagyan ka iya mga potar, nagugyan ka iya mga giyan ka iya aya ko kumanagyan ka mga adimat, nagugyan ka iya mga kakase. Ko kumano mga adimat agugyan mga kasi na medlala yung tanay ko kung mga lecture tano. Basta aya panarima akaw na ipsuba pro Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang ko to kakase nga udi na giyang ko to adimat ka. Sukap kada marata basta panarima ipsuba pro wallah na miya kapan ako to kasama ito kapan ako to basta man aya tarima ako nag YouTube din mismo YouTube din mismo pupakaarang ko marata gupaka miya da ko marata na miya kapan ako to kasama kapan ako to oy na miya loy panhagyon mo to hadith at diyan man to man ta'allaqa shay'an wakila ilay sa din sa mananarig sa giyang ko to shay narunon pa kapanariga na amay karo kapya kapanarig wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang ko to shay upama na sumyarig ka sa giyang ko to adi matakanan tapan mga di kasarigan ka arumar ko Allah subhanahu wa ta'ala na baka din pupakada panas uri pa niyan baka din pupakada panas na so giyang ko to shay akyado yan yun fatashmalu jami'al asya na kerang kumya sulangon taman ashay o pa man ayat tarim akaw na gyan napakanggay aguna akna bas ka kanabaad na dalilian sa kapakanggay niyan aguna apun sa Quran o din apun sa hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa manuto na pakasuldo mo na gyan ko tatigtan wa kumakapataka sa kuwan bawang mo to lasuna at kapan kumakapataka sa lasuna at kapan igira di dalan deg ka anga di kasugata sayta anga di kasugata dalan deg anto na idalil ka udah dalil ka na kagana ka na kanan mga lagi dito na padpan na ami aloy saya la ilaha illallah madagal so hadith ami aloy saya ugi nakagidip sa oras tano la ilaha illallah padpan na ami aloy saya pakay si saya na anto na ikukuman agyang kutwa kapagadimat si iko Quran anto na ikukuman kapagadimat apun si iko Quran. So sabagi ko mga ulama tanong na adna mi pakayron. So sabagi unad na doon pakay. Okay. Agi upa maka subuso kapag animat ang gulalan sa iko Quran sa mga ayat yan na miya pakay na panggulolan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iko masan yan gusto mga sahaba. Ugay nakakida. Ikadua na aya sa bapad yun kakapakaya na upa maka ngalab ka tanong to, pakayin tanong to na aya kataw iron ng mga tao na pipakay tanong so kapag animat na pamaganimat siran mambu. Na giti mga sabab di kapapakay o kapag animat sa Quran. Oy, apian to na Quran, apian to na ni surat karo mapuun sa Quran na basta pagadimat na kana di to mapapakay. Malagid sosyolog ka o di na tiago ka ko di del maulon aka na di to mapapakay kapagadimat. Gitu mabagron akatero mga ulama tanong. Padpan nami aloy saya, mori-puri pagulin na siya sa hadith. Yang katita yang ko Rufai ano to ya Rufai la'alla al-hayata tatulu bik hay Rufai na ba anda kakambuhay o paman na ba anda mati panay pagintaw ka na pamanutulang ako mga tao sa din sa palot niya so sumpa yan sama na so kapalot sa sumpa na maratabis aw taqalla dawataran udi na silay sa tali aya panarima yan na kernya sumarata o istanja biraja'i dabatin o azmin udi na miya mo po, miya mangit sa giyang ko to mga tae pangangayaman so taya pangangayaman na igiraman to kuan ibaratnya taya sapi na igiraman to miya katagas na lagid sa kanya no ator na bas diyo to ka pa kaya ipamo po udi na sutulan ang mga ayam na di puno to ka pa kaya ipamo po o di na di ka pa ipamangit fa inna Muhammadan minhu bari na upama kang galab kay niyo tao ayang mo ta kapalutan niyan ko sumpaian papalot niya sa sumpaian o di na yung ko to misalay sa salay apa na rin mayan na kadipinsas marata kadipinsas kaniyan pusang ko to marata o di na miyamangit sa taiya unta taiya sapi taiya karabaw o di na yung tatulan niyan na mata na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bari aya maana bari naging utami pugas sa kataksilan aya tafsir agyang ka iya pelot niya sa sumbayan na aya kisa sa paran saya naging ka isutaw pelot niya sa sumbayan si ko sambayang yan
Okay. Game up guru nakataro mga ulama tanah pelot niya susumpa niya si iko sambayang yan. Ikadua mi aloy na suka palutaw na agu subra akapipia peron. Subra nakapipia peron agu diun di ka pamalutan naging utos so galabak o mga bakla agu mga bayot. Ikatula mi aloy naging utak kapalutas na toso to sa kapangimpuruan. Toso to sa kapangimpuruan. Okay. Na napalayo nuto pakasul inuto pia karata ginguta kapalutas sa ginguta sumpa. Apya sa tanong bukya tagu sa diyan ka balasan nga noron Allah subhanahu wa ta'ala. Ayabu ay naluy tanong siya datano langon o siya sa mga dalil kaya sa oras tanong na basta amiran pa sa ginga may kasubsubra pa sa oras tanong. Di ko katanong mi upload tanong yan, mi download mi upload tanong yan, kami subra sa oras yan. Na basta sobra sa oras yan na miya kargrug na kipki download yan kipki upload yan sa Facebook oy na apya sa tanong bukya tagu sa diyan ka miyaloy tanong sa mga importante balasan ko noron wallahu subhanahu wa ta'ala wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.